Napay birni mo ti warad to yun ket linteg ti barangay nga apot sinabado nga agdalos dagitoy ay apo masuruna mga tan tapuura man pay dagitoy ay na apo mabusura mga tan kuna nga sinabado da nga agpuori tikot awam met ti gargaraw da dagitoy ay na nya ko din aya isko tay sula ko diti ubraon diti puur nga puurot. Ala, nanti Josie na pa nagpuri dyan. Bagay ni Antinida rin dyan eh. Ay sus, apo. Naman kay pulong ko. Tinida, ala, apo. Nyarita, Marites. Anti, warang hindi dagat dyan. Pupuran dan kan. Dagi ni Anti Josie, pupuran dagi. Dagi di, kwadsa, dagi di da kami dyan kan. Ay namang tinya na. Ay Josie, nangibang ako mga agpur ka dita. Nung nagkayakam kang tatandalawan simula ko. Aya po, Dita. Inya tilintag ti barangay tayo. Sinabado. Maagdalos. Tapano ko ba kami ang dito yan? Aya po, Nida. Akakatubagal yan kung tinilap. Ipakapital ka. Ay, ipakapital ka, Nida. May saka pa mga tangisi nga mapagkatan. Laad kang tumulaang turpe. Kakakasta. Aya, kakakasta, Nida. Okay na, Josie, kita man na nagkayam kong tatara ito yan. Ay, kita man timulmulak. Ay, nanti nagawa ti babain mo. Ay, Diyos ko, Nida, mamin, ano ngay pangalintag ti barangay tayo. Uri na dati mulmulam, itagana, bumtang ka nga sumursuri tilintag ti barangay tayo, ah. Inya timbaga ni Kapitan na nag-meeting tayo di Sabado. Nga, nagiti, Rukit, tiigiti ka sa dama, puran, uray man, no. Maala na kita mulmula yung hanto lang ang bungbunga. Kaya po, Diyos ko, Nida, natangsit ka na unay, ha. Daan ti apaom, natangsit kita man, Nida, kita. Bagak netoy. Bagak netoy, kita man, napura na ganon. Napura, Josie, wala ka. Kita, kinedo ko nga tibukan da ita. Ay, torpe. Makagaskas ta, Nida. Ang mabalbalin da ita, bumabakad doon. Ipakita tagsin mo. Kayo. Okay na, Nida, bumabakad tayo. Agur ka man, patula ka nila. Agur ka man.